Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. What's so powerful about our faith is the deep and faith-filled awareness we have of God's goodness, that God is infinitely good, and that anything He gives must be for our good and for the good of the whole human family. We have our benefactors, Mr. Jose Luis Moras, Mrs. Milagros Uy, Mayor Mercedes T. Gonye, Mr. and Mrs. Marshall Valderas. Our sponsors, Mr. and Mrs. Henry Kulan, Mr. and Mrs. Mamerto Adjong and family. Our donors, Mr. Jomar Barlosas, Mr. Raimundo Cadiz, Miss Inocencia Cadiz and family, and Mr. and Mrs. Victor Tueg and family.
What's so powerful about our faith is the deep and faith-filled awareness we have of God's goodness, that God is infinitely good, and that anything He gives must be for our good and for the good of the whole human family. We discover that these gifts given to us are given for the entire body of Christ, that we're members of this body of Christ, and that each of the parts are related to one another. They can't be understood without one another. And so that whatever we are receiving from God, whatever goodness and blessedness and gift from Him, is also meant to build up the entire body, which calls each of us to action, calls us to discern these gifts and then ask the Lord to guide us and the church to assist us in putting these gifts at the service of the entire human family.
Daigon ta ang Ginoo sa atong pagsangpit sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoo Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, humaanaa kaninyo. Manaw sab kanino. Ang kita mga yan alang sa pagsaw ni Santos nga misa, ini atong misa nobinaryo pahinuot sa atong mahal nga patron, maghinuso una kita sa atong mga sala. Kaluyang dagda sa Dios nga makakaom sa tanan, pa sa inuon sa atong mga sala, dadoon ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Tumagampo kita
O Diyos nga gamahanan sa tanan, ang imong himaya misidlak dinhi sa simbahan tungod sa kasantos ug sa mga milagro ni San Nicolas de Tolentino. Pinaagi sa iyang mga pangaliya, santo sa ang imong katawhan, iya sa kalinaw ug kahigusa. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Yesu Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa daotan ninyong mga buhat ug hunahuna. Apan karon pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, gipasig-uli kamo sa Dios ngadto kaniya aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga nahupdan ninyo sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako, si Pablo, nahimong sulugoon niining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tawo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Diyos maugayon, akong hinahabang. Ang Diyos maugayon, akong sa imong ngalan luwas ako, ug sa imong gahom laban niyang akong hinungdan. O Diyos, pamatiyang akong pag-ampo, patalinghugi ang mga pulong sa akong baba. Ang Diyos maugayon, akong hinahabang. Ani ang Diyos mawang akong magtatabang, ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako. Maghalad ako kanimo nga mahinang punog sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan o Ginoo tungod sa iyang kaayo. Ang Diyos maugayon, akong ang Diyos maugayon,
ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang Ebanghelyo sumalan ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa niya nga kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unyang iyang mga tinunaan nangutlog mga uhay sa trigo, ug tapos nila kini kuso-kusoa sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseyo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod, nga buhaton sa adlaw igpapahulay. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya urang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Og si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay nga buhaton sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan. Matod pa sa atong awit, salamat sa Dios tungod sa imong kaayo nga gihatagan na usab kita higayon niini atong pagpangandaw ikaupat nga misa nobinaryo, pagpasidungog sa atong mahal nga patron San Nicolas de Tolentino. Salamat sa Dios tungod sa iyang kaayo, kay siya nagatudlo kanato unsaon nato pagkabot sa kaluwasan gikan sa Ginoo sama sa pagsunod sa mga balaod sa Dios. Nga ang atong Ginoo sa Ebanghelyo nagatudlo, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay nga buhaton sa adlaw igpapahulay. Kay balaod sa mga Hudayo, adlaw sa pagpahulay, sila dili mo trabaho o magaampo lamang sa Ginoo. Ug ang mga Pariseyo nakasaway sa mga tinun-an sa Ginoo, kay nagngutlo sila ubas uhay sa trigo aron na sila makaon. Ang gitudlo kanato sa Ginoo nga kita magasunod sa balaod sa Dios, kung kana siya kana makahimo kanatong santos, makahimo kanatong balaan sama ni Senyor San Nicolas. Ug sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo nang hinaot ug nagaampo sa atong pagpangandam karon sama sa mga tao sa Colosas
nga iyang giingnan nga makaatubang kamo sa Dios nga balaan. So sa may tuyo sa atong mga pagpanganam aron aron atubangan sa Dios kita mabalaan. Dili pananglitan nga sulayan nato kining saninaa o nindot ba para gamiton panahon sa piyesta, kundi ang pinakatuyo aron kita mabalaan, maputli o atubangan sa Dios walay sala aron kita maangayan mudawat sa grasya sa Ginoo. O sumala sa ako mga panghinabi na nakita karon sa ikaduha ka tuig nagsaulog sa piyesta panahon sa pandemya ug ikumparar sa mga nangaging mga katuigan sadya kayo, dahang kayo mga lingaw-lingaw, dagha kayo mga sadya nga buhat. Pero pangutana, katong mga kalingukan, nakapabalaan ba ka nato? Nakaputli ba sa atong kalag? Na pahilayo ba ka nato sa sala? Aron ang Diyos mahimuot ka nato tungod sa mga pangaliya ni Senyor San Nicolas. Ug sa atong pagsaulog karon, si San Pablo usab nang hinahot ka nato nga ang ato magpadayon kita diha sa lig-on nga pagtuo. Magpadayon kita ng atong paglaom sa Dios dili matarog tungod sa mga uncertainties, mga challenges, mga kalisod sa atong kahimtang karon. O nagatuo ang simbahan ng sa atong tinuig nga piyesta atong matudluan ang mga nagasunod kanato nga ang pinaka-importante nga ikabilin nato sa atong mga sumusunod mao ang pagtuo ug ang paglaom sa Ginoo. Ug salamat sa Dios, gikan sa atong mga katigulangan, kita nagpadayon sa atong mga pagpasidungog sa atong mahal nga patron. Ug dinhi kanako ang program sa atong piyesta, 500 Years of Christianity, Gifted to Give. Doon sa katapusan sa maong program, aduna ako'y gisulat, Pueblo de Bais. Nagahisgot sa Pueblo, bato pa, lungsod, sa Bais sa tuig 1853. Usa sa mga prueba sa sumala sa mga pagsubay nga ang Bais nahimo ng lungsod sa 1801. Pero matod pa sa akong higala anang mga tuiga base pulo ra ka tawo dinhi sa Bais. Pero basehin pa sa dokumento nga gihisgutan nga ang Bais Pueblo na sa 1853. Aduna na ay mga 300
ka mga pamilya dinhi sa Bais, buot ipasabot dili lang dinhi sa sentro, kanang 300 ka mga pamilya na hisalaag sa mga daplin sa baybayon o mga dagkong mga baryo nga atong gitawag karon. So sa 1853, 300 na kapamilya. Dayong pagka 1877, mga 24 years after, gikan sa 300, nahimo ng 752 ka families. Dahil sa tuig 1882, naanay mga 1,074 families. Dayon pagka 1887, nahimo siyang 1,322. Ug niadto mga panahon na ilado na pag-ayo ang Bais nga ang ilang ang yuta dinhi tambo kaayo, nanandaghan ang mga namuyo uban sa mga katsila, pipila ka mga katsila. Waka na sa 1891, from 1,300 nahimong 3,274. Dayong pagka 1894 nahimong 3,390 families. Dayong panahon sa mga Amerikano sa year 1903, ang mga rehistrado nga mga tao may abot sa 8,016. O karon may aging tuig 2020, from 8,000 kapin sa mga 117 years after, nahimong 84,314. Pahinumdum ka nato nga gikan sa gamay jutay ra nga mga tao ang Bais gikan sa lungsod na himong syudad. Importante natong mga Katoliko nga kita magpabilin nga lig-on sa pagtuo o ang atong paglaom dili matarog sa mga pagsulay, labi na pananglitan matod pa sa mayor sa Manhuyod nga ako nahimamat o siya sayod ka mo, usa siya ka doktor, siya miingon nga pananglitan ang COVID, siya usa ka virus, dili siya bacteria. Kung matod pa, kung usa ka sakit bacteria, ang tambal sa doktor ni ana mao ang paghatag og antibiotic. Pero kung hisgutan nga nato sama sa COVID, usa ka virus, matod pa ang iyang style ni ana, wala ilain kundi pagkalat lamang ngadto sa mga katawhan. O ginaingon nga basta virus pag mutate, pag usab-usab ang iyang kahalang o ka-strong, magkaluya. Pero ang nahita ko pagkakaroon, ang virus nagka-isog o mass contagious. Maka na anato mga magtotoo sa Dios, kita nga nagdebosyon ni Senyor San Nicolas, nga kita magpabilin
nga ligoon sa pagtuo ang atong paglaom dili matarog o kini mahitabo lamang kung kita uban sa grasya sa Ginoo panaba ni San Nicolas kita magpabilin at ubangan sa Ginoo nga balaan maningkamot kita at ubangan sa Ginoo nga magmaputli ang atong mga hunahuna o ang atong mga buhat uban sa grasya sa Ginoo kita magningkamot magpabilin nga mahilayo sa mga kahigayunan sa sala sa atong pag-ampo. Senyor San Nicolas, igampo mo kami, tabangan mo kami sa pagpasalamat sa Ginoo tungod sa kaayo sa Diyos. Manindog. Nagatuo Kami sa usa ka Dios sa ngamahan makagahom sa tanan, mangbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sanalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siyang may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang ginghariang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya ug gimayag musulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usab kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. magampo kita sa Ginoo nga maamumahon kanatong tanan ug sa mapaubsanon kasing-kasing mo sangpit kita kaniya o moingon kita Ginoo kaluy ang imong katawhan. Ginoo kaluy ang imong katawhan. Nga amumahan sa Dios ang simbahan, panalipdan o buligan ang atong Santo Papa, mga obispo o kaparian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy ang imong katawhan. Nga giyahan sa Dios ang nagdumala sa atong nasod, aron mga lagad sila sa katawhan subay sa pagtulon-an ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy ang imong katawhan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy ang imong katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo,
mabayo na sa katungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi ang imong katawhan. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makatagamtam na sa kalipay nga walay katapusan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi ang imong katawhan. O Diyos nga mahigugmaon, tuburan sa tanang kaayo, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Pinagi ni Kristo amo, Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo, kamo araw ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, ha makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang alan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga gasa, nga among gihalal sa pangilin ni San Nicolas di Tolentino, pinagi sa gahom ni ining sakripisyo, himoa kami nga maandam kanunay sa paghalal sa among kinabuhi, alang sa imong himaya, ug alang sa kayuhan sa among mga kaigsuunan. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong.
Santos nga amahan, Diyos nga tunay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayot, nga magpasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit. Diha ni San Nicolas, imong gipakita kanamo ang panig-ingan sa apostolikanhong kinabuhi. Gihupay niya ang mga nag-uol. Gipabalik niya ang nagkatibulaag. Gitabangan niya ang mga kabus. Ang mga masakiton nga ayo. Dili alang sa iyang kaugalingong himaya, apan alang sa himaya sa imong anak. Sa iyang paglaom sa pagsudong sa imong kaaniyag, nga gisaad sa mga putlig kasing-kasing, walay kasakit sa lawas, nga iyang gilikayan aron sa pagpitol niini. Uban sa kasing-kasing nga mapasalamaton, nakaduyog kami sa mga anghel sa pagsangyaw sa mga kahibulungan sa imong gahom. Iya sa among pag-awit. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kanino. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kani pag-usap. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Anong paghandong sa kamatayon o pagkabanahaw ni Hesus Kristo na nagahalal kami kanimo Amahan, hinimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Papa, pulito among obispo sa tanang mga pare. Hinabdumi usama ang mga igsoon nga nangamatay. Malao mo nga babanahaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angayan nga makaambi sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman, kanunay sa imong kabubuton lata sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. O pinagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya. Gihatag anaha kaniyong makagaong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Uban sa mga putli o kasing-kasing sa pangalian ni San Nicolas, mag-ampo kita sa atong langit nun nga Amahan, ng atong pagtuo o paglaom sa Diyos nung kaluoy o gahom magmaligon.
kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malawmon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo na gayong ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kanini, ang akong kalinaw ihatag ko kanini. Ayaw tanawa mo mga sala kundili, ang pagsalig sa imong sibahan, sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, amana kanini. Manaw sab kanimo. Haragpagita atong panag-inigsunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko angay mo kalawat kami nimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami og kalipay sa among kasing-kasing diha sa pagdapit namo sa imong bangkete. Pinagi sa panag-ingnan ni San Nicolas, himuang makakaton kami gikan ining Eucharistia sa pagpuyo o kinabuhi, dili lamang alang sa among kaugalingon, kundi usab alang kang Kristo ug sa among kaigsuonan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod ang tanan. Orasio Imperata, pag-ampo alang sa pag-atiman sa kalibutan. Labing makagagahom nga Dios, ana ikaw sa tibok kalibutan ug ana usab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibobo din Mao kani ang mga umalabot nga schedule alang sa pagsaulog sa kapistahan ni Singer San Nicolas di Tolentino. September 5, 5:15 sa hapon, 5th Novena of San Nicolas and 7th Novena of Blessed Virgin Mary. Sponsors, Zone 9 and 10th, WAF, BCCR, Lay Ministers and Apostles Group, Canlargo, Canlangkis Chapel, Kapinyahan Chapel, Bai City Pilot School, Bai City Special Science Elementary School, Department of Agriculture, Centro City Treasurer's Office. Ang matong mass celebrant mao si Reverend Father Arturo Conrad Lagarde. Regular schedule Group B. Sa September 6, 5:15 ang oras, 6 Novena sa San Nicolas de Tolentino o 8 Novena sa Blessed Virgin Mary. Ang sponsors, Zone 11 and 12, MFC, KC, Apostleship of Prayer, Consolacion Chapel, Kansaya, Kuladuhan Chapel, Dansulan, Dapdap Chapel, Land Bank of the Philippines, Bais Branch, Traffic Management Office, Philippines National Office. Ang atong mass celebrant mao si Reverend Father Harnel Pauline, Lector Group A. Sa September 7, Tuesday, ang oras 5:15 sa hapon, 7th Novena sa San Nicolas ug 9th Novena sa Blessed Virgin Mary. Ang sponsors mao ang Zones 13 and 14, CFC Global, God the Father Group, DWA COP, Del Pilar, Dias Chapel, Hangalay Chapel, LBC Bais Branch, LTO Bais, HRMO, Civil Security
Permit Office, Multimedia Office. Ang atong ma-celebrant mao si Reverend Father Primo Taok, ang Lector Group B. Sa September 8, Wednesday, ang oras 5:15, ang atong activities mao ang 8th Novena sa San Nicolas. Ang sponsors, Zone 15 and 16, Focolair, WWME, Kambanhaw, Hangyad Chapel, Hindungawan, Linuguhan Chapel, La Paz, Liki Chapel, LCRO, City Accounting Office o City Planning Office. Ang atong celebrant mao si Reverend Father Hendrik Alarg, ang atong Lector Group C. Ang atong pasalamatan nato ang atong mas celebrant karong hapuna nga mao si Father Roman Sagon. Ang Ginoo mana kaninyo. Manawasab kanimo. Manalangin ka ng Diyos nga makagawang sa tanang amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dayang kalinaw, ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. What's so powerful about our and faith? patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.